Kung friend mo mga Andre, pwede nyo na yung I-close na niyo. pero gusto mo guwating danay, ano eh, kurali. What's up mga Hitsuran, mga Chuy ug Chay? Welcome back to my channel again. Hitsura Uncle Isao making random videos today. And today, well, guess what guys? Inhale, exhale. Inhale, exhale. 6 days to go! Before ko maulit sa mong hometown guys, so I'm kinda bit excited and mixed emotion guys. Standby sa siguro ko sa mga kadiyot, pabuhi sa tani mama ug papa. I can't wait to go home guys, but at the same time I'm sad since I'm going to leave Japan. Bye bye Japan. So manamig pahinglo sa mga room guys, okay na may pwede na, nag-check na kanina, so okay na daw, approve na daw. All we need to do is to wait for the time sa day nga mo abot ang day nga mauli na dyan me. Oh my god. For today guys, so naguna na sila sa kuha kay niyo na sila og lagi since napa man ko'y gibuhat na hack man ang account sa love of my lifetime. Since na-hack ang account sa ako ang future girlfriend guys, so akong gitabangan nga ma-retrieve niya ang account, mga nadugay ko, na-delay ko sa among laag karon. So maapas ko sa ila. Tara, ang lakaw ta. Wow! So guys, bad news guys no. Nabili na ako ang Nabili na akong ATM. Pagkabugo. Bugo. I'm going home to get my ATM. Shit. Mana ni guys, vlog pa more. So layo na ang tagay ko no. Balik ta, balik. Cute camera na po. Pero mas cute ko. Cute. Mahalas pa di. And we're back again guys, putik. Bumalik ako sa amin. Ang dami-dami doon sa amin. So maulagi ni guys ning daphagon tagamay no. Bilin pa ning utin, mahagbay ra ni nabilin. So pangutan na asa man ako nabutang to. So guys, kita-kita lang dito balik. Kaya ako sa pangitaon. Niabot na ko guys, pero biyaan ko na lang sa padala sa akong kwarta. So guys, kung magpapadala kayo dito sa pamilya na, fill up pa nyo to. Pabilisan na magpadala mo, so ano na lang mo sa pamilya. Kawasaki brands nila na. Muli na siguro ko, pangitawan ako sila kay ambot og asa, or ko katultol direpita. So mangita sa ko internet guys. Anis ako sa Family Mart guys para maka-internet, para ma-chat na ko sila. Wala mo internet dito sa Japan, pangitaalan ninyo ang wifi sa Family Mart para maka-internet mo. So na-connect na ko. So tawagan ako sila guys. Ring na. Uy, asa mo part? Asa ganito dapat ang Yudobashi? Sige sige. Tama ko sa Family Mart. Naka-internet. Tuwanan ako sila sa Yudobashi guys. So tara. Porta mo lakaw guys, mga ansa ta. Magbusog sa ta. Mga usual ginainom na madari na guys. Okay, bugnaw na ang panahon, init na kayo dito sa Japan. Manatagkaon guys. Pangitaon na sila. Naada sila sa Yudobashi, so apasto na ko sila dito. So ato may magkita dito. So tara.
paabot sa kon nila dire. After nila mato daw mig Yokohama. Ipagitan na ako kay nganong nag-vlog daw ako. Dagang kay tanaw sa tuwa kay YouTuber daw ta. Ano siya, YouTuber. Uy, mga boy. Yan, Wala internet eh. ito pasabot naman sa bayot. Dato ah. I love Magkakaroon naman pala si nate. Sarado na to. Likod good. Hindi mo ba nakita kayo na pagdaan natin, hindi na pa napasukan? Ang sarap buka? Dugo ang buka? Magrami na lang tayo. Uy, ato to sa bayot area ba? Dagang kay bayot dito ron. Guys, nakita na ako sila. So, naa sila dire. Represent. Mato may Yokohama. Tara. Part. Nga nung dagang king tao dire sa Kawasaki Park. Kasi opay ga, ipay kara. Tikip na pala ginagamit mo? Asa ka David? Sa Yokohama. Ano ilanan pa sa dagag apaps. Kung pinatiyo pa pag dagag apaps. So, mga ano guys, mga ano dahil nasa tao malit. Mga antara, tas lag din. Dagan king tao dire guys na. Hindi na ko ganahan dire kay magpundiro at sumo. You been stuck ba? A smooth criminal. Ayaw mer shout out. So nangutana sila guys sa lens kung nabay lens dire. So mo na ilang lens dire guys na. What's inside? Dito nga ang lens. Yung sa yung ipangita nga lens yo, nga kadaghan bang lens dira. Nangita ka sa pinaka special. No, katong mulahos ba? Ha? Mulahos ang lens. Mula ho sa t-shirt sa gisuot sa tao. Okay na. Yo ano. Unang pangitaw nun. Yo, magwapo ta na yo lumihan ang lens yo. Chuy na kay kag buhok yo, mura niyo yung kag sikuan. Barabas. What's up guys? So atong testingan ilahang gaming chair dire guys kung comfortable ba ni siya. Atras, asa kay reverse ani? Reverse. Di mo ka mahuhog sa kanan guys. Okay na ito. Tala na to kung makapadagan mo din. Sige ko dito niya si Chad. Ang sa review na mo sa chair. Ang saan na siya? Noble chair guys. Okay lang? Bring on kayo. So di mo na siya masulat. Pangit mo na. Ano ka sa masulat? Dito ka mga ano guys. Visit. Asa pag-delete ano yun? Cheesy! Ayo, gini mo ano yun? Radyo bayot. Dara guys ayo, radyo bayot. As usual, wala mi napalit no kay mahal kayo. Unsa inyong masulti nga? Tanapod, mahirap maglabas. So mga ano mi guys, kay murag gutom na kayo. Nate kwarta lagi, sige na gano'g pamalit. Last gala na ako. So guys, mangita mig kanana no. So kuyogimin nyo guys. So diri may mga aon guys. Kasi pangalan diri sa Convali Ichiran. Ichiran. Try na to. Tara. Ano siya? So click ra to dira. So maura ni siya og concept sa Mitsuya guys. Kuan ko itlog. Tara, kanito. Half boiled egg. Oh, Ang topping ju. Yeah, taping ko eh. Ano rin. Dua na, nay tamago og kani. Okay. Bago may mukha, na exam guys, the circle and circle, the right, batso, maru. Yo, excited na kami mukha. May kay. Excited na may mukha no. Pinakasikat na ramen. So wala may kasabot og Japanese guys no. Wala English dira akol. Maabot lang ta sa order namo kung mao ba, kung dili taon na ba diha ba. Ano among kasabot? Pwede niya sabot. Libog ning kanji. Guys, kabasa man ni guys, pero sobra na po nilang kanji. Kung friend mo mga andre, pwede niya ning I-close na niyo. pero gusto mo waiting dan ay kurali. Kung gusto mo na ay muharang sa inyong relasyon guys, para di na siya makita. Di na siya makita. Kung may kopyahay ba? Kaway kopyahay. Sa mo guna di. Ako kaya itong lightings din no kay Ano magkagwapo mi dire no. Sibang na yumi sa Ichiran. Pero dili lang man kay Ichiran ng ramen na lami. Dagan po klase-klase. Pero kanay sa sikat sa Japan, Ichiran. ano yung tour guide guys? Wa dyan ni kabasa o kanji, di ka mambasa kanji. Guys, kabasa man eh. Bising ka mo, nganga mo. Pero kabasa mig mga ngani guys, pero nami mabasa na kanji. Kini, Ichiran. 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 Kini, ano mo? Kana kanang kung maglisod ka hinga da oxygen na. Tubig hindi ni guys.
待たせいたしました。こちらまで失礼いたします。 So, nag-army pork, no, para kumakulang. May raman, oh. So, ang ano na sila guys, bastos kayo. Batasan. Tawag dyan ako guys. So, imbis ako montay librehan niya guys. So, ako na lang ng libre niya. Eh, di ba ka blow order? Mali. Muli ang order. Gatan na lang natin. Ano, di na mali. Ano na, mga choy, mga chay. Since amigo kayo niya, nagtatag lang na ako. Wala na ako paripan. Tabiru may ni Shashin Torimas. Instagram. Unlimited din yung pansit. So guys, unlimited din ang pansit dari guys. Asakturan ako na lang. Makita ko ba po kayo? Ano ito mga kanako? Dahil dito rin na ako, di ko ganahan din ako yung pagtang. Guys, sabta lang ko ninyo guys. Apo may napata si Kandre, si Tio. Motif na kay Chibang Guwapo sa mo. Siya kayo pinakagwapo. Kay Dama ang gusto mo. Kay Dama. Hi. So guys, ang oras alas 10:19 sa gabi. Ang trend dire kay alas 12 ra kutob. So magdali-dali mi. Ay dili pa man sayo pa man. Dali-dali. Order pa man ganito. So na guys. So idagdag lang naman. Unlimited na siya eh. Batang rin siya. Back to ano na. So back to the ball game tayo. Pero last na ako ni bro, game na ako kaya ni. Ano siya rin Andre? Repos laway? Trapos laway sa ero. Shout out din ko ni Trinidad no, nga ni una-una guli. Nagi na mong manager no. Siya mong bayad dito sa unahan. Bayarin na do kay Ito yan manager na mo. tungod na sa amin. Bodyguard oh, sunod ang bodyguard oh. Alapay ah. Bodyguard. Bodyguard na itong manager na mo. Kailan mo John Wick? Ang John Wick, mana? Ang katong kalibanga na. May ano ilabay? Siyempre, hugas, grabe. Langang grabe kita pa mo gasto. Kita pa yung bahay. Kita pa yung... Kami na lang magnegosyo. Kami na lang maguguan. Kami na tigugas. Rate 1 to 10. Nasa 9. 9. Busog. Pero nakagasto ko kaya nasayop mong ko-order. Sira namin to. Rate 1 to 10. 9.5. Dagam kay tayo din. So that's it for us guys. I hope you guys enjoyed this video and don't forget to like, comment, share and subscribe to our YouTube channel. Our day. Ako ara mong good. My YouTube channel. Si Charang Gustav YouTube channel. With that being said, Bye-bye. 6 days to go. Bye-bye. Peace out. Ikayo, peace out. Peace. Better make up your mind, what do you think?